Maayong adlaw sa tanan natong mga tigpaminaw diya sa lungsod sa Jimenez. Labi na kayo sa atong mga kaigsunan diha nga mao'y kapatigayon niini atong gihim mga programa. Hinata ko nga nakayat kamo sa mga panglawas o kapiskay panglawas o sibayawi magatabang kaninyo sa bisan sa mga utang nga inyong ikinahanglan o siya magaprotektar kaninyo sa tanan niyong mga laka. So di pa ako magsugod sa atong paghisgutan, magampo sa kita. Amahan namong langit nun, Yahweh El Elyon, Elohim of Abraham, Yitzchak o Jacob. Kami nangalipo kanimo nga ikaw panalangin na ining among programa nga hinatunta kini makatabang sa mga higalaan nga nagapaminaw karon mga kigsuonan nga masabtan ang imong tumong og tinguha nga ikaw nagapadala sa imong bugtong anak nga mo'y mahimo nga mediator sa maong bag-ong pakigsaad o kami sa among pagdiskusan na kini mamahimong inspirasyon usab sa mga kaigsuonan higalaan nga sila makakabot og kamatuoran o sila makasusi usab sa ilang mga baruganan. O kung naglamay ikaw magapanalangin mo akong pag-ampong mga tubag, pinagila mo sa pangalan sa iyong bugtong anak among Lord Hari, Yeshua HaMashiach. Hallelujah. Amen. Ato kining paghisgutan, pag-usab kining kurso sa korespondensya, unang leksyon. Namatay 27 o 27 ka mga leksyon niini o kini mo una nato paghisgutan aron amo kining mai-share sa mga tigpaminaw ug unsa ang atong baruganan. So mas nindot man ni bawaan na to dayon kung unsa ning atong ginatuhan sa pinakauna nato nga topiko mo kining pag-apil sa bag-ong pakigsaad. Klaro ito na ibulog gikan sa Genesis 17, Genesis 17 nga ang pagpatuli circumcision mo'y timaan sa daang kasabutan o pakigsaad. Kini usa ka timaan aron ipakita ang matag usa ka kaliwatan sa mga Israelita nga ang gisaad nga Mesaya o Masiyak sa Hebro, Masiyak, magagikan sa binhi ni Abraham alang sa pagka matinumanon ni Abraham ngadto kang Yahweh. Dili ka makaadto sa Mesaya kundi pinaagi sa binhi ni Abraham. O wala siya mag-ingon nga mga binhi, ingon nga sa daghan, kundi binhi ingon nga sa usa. Ang binhi ni Yeshua pinaagi kang Yitzchak lamang. Genesis 17:11 o 21 o Galatia 3:16. Ato kining pagbasahon sa Genesis 17:11, o pag-circumcidahan ninyo ang unod sa inyong panit o kini mahimong usa ka timaan sa kasabutan tali kanako og kanimo. Sa 21, o pagatukuron ko ang akong kasabutan kang Yitzchak nga igaanak ni Sarah kanimo niining maong tinuod nga panahon sa sulod tuig. Sa Galatia 3:16 mo kining nakasulat, karon ang mga saad gihatag kang Abraham og sa iyang kaliwat. The promises are given to Abraham and his descendants. Wala ingna og sa mga kaliwatan. Kaya daghang may kaliwatan si Abraham. Itong anak niya kay Hagar. O napay uban nga anak niya after nga namatay si Sarah. Pero wala giingon dito nga sa mga kaliwatan. Nga daw ingon og daghan, kundi og sa imong kaliwat, ingon nga usara. Nga mao si Yeshua. Ang pagpatuli kaniadto gihimo alang sa duha ka katuyuan. Ang usa ingon nga gisgutan nga usa ka timaan sa pagigsaad. The symbol
or the sign, no? The sign of the covenant. Aron ipakita ang linya sa dugo sa Masiyak nga moabot pinagi kang Abraham, pinagi kang Yitzchak. So protection na siya nga dili mamantsahan o dili mahugawan ang kaliwat ni Abraham ngadto kang Yitzchak nga dinha pud bugikan diya pod ang gidikanan ni Yeshua nga atong Mesaya. Ikaduha kini usa ka balaod niyawi alang sa limpyo ug hugaw, clean and unclean laws. Alang sa tanan nga mga batan-ong lalaki nga 8 ka adlaw ang edad. Atong basahon sa Leviticus 12:13. O sa ikawalo ka adlaw pagsakonsidahan ang unod sa yamis. Ang pagsad may usa ka solemne nga panumpa o kasabutan nga gihimo sa duha ka partido. Ubos sa karang kasabutan sa pagsaad ang duha ka partido nga mosulod sa pagsaad nga relasyon adunay obligasyon nga tumanon. Sa bisan sa karaan nga seremonyas sa pagsaad adunay 9 ka mga lakang nga himuon aron pagmatuod sa pagsaad o gani ang 9 ka mga lakang sa karaang pagsaad sa dugo. Unang lakang, hubuo ang imong kupo. Ang kupo nagrepresenta sa tao. Gihatag ko kanimo ang tanan sa akong kaugalingon. Akong kinatibuk-an nga pagkatao o ang akong kinabuhi isaad ko kanimo. So muning unang lakang ang tanan nga itong gisgutan, it pertains to the sacrifices of Yeshua at sa iyang pakipag saad sa tuwa, no? Iyang hubong iyang kupo alang kanato. Ikaduha nga lakang, kuha ang imong bakos. Akong gihatag ang tanan akong kusog o gisaad ang tanan akong kusog ug suporta sa panalipod kanimo. So kaduha na protektor. Ani ang akong kusog ug ang tanan ko nga abilidad sa pagpakig-away. Iyang ikuha ang tanan niyang kusog o gihatag kini kanato. Kini usab nagrepresentar sa bunga sa ruwak o espiritu nga atong mabasa sa Galatia 5:21 ngadto sa 22 ngadto sa 23. 5:22 ngadto sa 23. Nga mao ang gugma, kalipay, pakigdait, pagka-mailubon, pagka-mahinuklugon, pagkaayo, pagka-matinumanon, pagkaagop, o pagpugong sa kaugalingon. Ikatulong nga lakang, mo kining pagputol sa pagsaad, pag-cut sa covenant, no? Cutting of the covenant. Ingon siya, so ako mamatay sa akong kaugalingon, nagtugyan sa mga katungod sa akong kaugalingong kinabuhi, o nagsugod sa usa ka bag-ong paglakaw uban sa akong kauban sa pagsaad ngadto sa kamatayon. So makita na to sa unang tulo ka lakang, puro mga intimate, no? Bigod ang hatag sa ingon kung makiksaad ka sa isa ka tao mo na imong buhaton. So mo na ibuhat ni Yeshua alang kanato. Sa ikupat nga lakang, pagpataas sa tuo nga bukton o pagsagol sa dugo. Kung sa karaan pa ng panahon sa Pilipinas, sandugo. No? Pinaagi sa pagsagol sa dugo ang duha na himong usa o nanumpa pagka maunungon sa usag usa. Isa naman mo kay nagsagol ang iyong dugo, no? Mula sa ikaupat nga lakang. Kita mahimong usa ikad uban kang Yahweh, usa sa una kalag og espiritu. Ikalima, pagbaylo ay sa ngalan, no? Exchange of name. Makakuha kita og bag-ong ngalan og mahimong bahin sa pamilya ni Yahweh. At ang ikini nga topiko nga ang pangalang Yahweh is a family name. Pamilya, pangalan nga apelyido, no? Ang pangalang Yahweh is not a first name but it is a family name. Muna itong pag-sunod sa sunod mga topiko, mahuman na ito ning una, na ikaduha nga topiko, din pakatulo, muna siyang the family name of Yahweh. Muna siya panglima, pagbaluay sa mga ngalan. So kung kita na bautismo dyan sa pangalan ni Yahweh, Yeshua Yahweh, mahimo na ito apelido ang Yahweh.
kung kita mabanhaw sa panahon nga maabot, pangalan na taog, apeliduhan na taog Yahweh. Kay siya man ang pamanhonon na to si Yeshua, so mahimo na to apelido ang iyang apelido po nga Yahweh. Kaunom, nga lakang paghimo sa usa ka uwat, scar. Usa ka permanente nga pagpamatuod sa pakigsad, sa pagpahinumdum kanato sa atong pakigsad nga mga responsibilidad sa usag usa. Ang uwat mao ang atong silyo nga nagpamatuod sa pakigsad. So nay scar. Pag lansang ni Yeshua na sa kanang uwat sa iyang kamot, muna siyang pakigsad, no? Sa panahon po sa ancient times, nakita sila hiwaon nga magkauwat, no? Mahimong uwat nga. Timaan nga, muna na ilang panaad. Ang uban, dili butang, ang uwat. Kung daghan ka o kanang pakigsad nga nahimo, so daghan kag uwat diri So, manay kalisangan na kang tao kay daghan kag mga mutabang nimo, daghan kag buti daghan kag nahimo nga pakisaad. Pang ikapito nga lakang mo kaning mga termino sa pakisaad. So magsulti lang kung sa inyong gusto sa pakisaad mo to inyong tumanon dayon. Unsa ang kuha imuha o kung unsa ang imuha kuha. Mga kabtangan o mga utang, kuhaon niya ang tanan natong mga obligasyon, pisikal o bisan unsa nga supak sa espiritu o ruwah niya. Ikuha niya ang tanan nga dautan gikan kanato aron lamang hatagan kita og maayo. Ang pagigsaad dili balaod apan bahin kini sa mga termino sa pagigsaad. Kining gitawag og mga termino dili siya balaod nga Torah, kundi mo na siya ganang gitawag og bahin sa mga termino sa pagigsaad. Ikawalo nga lakang, kaon og memorial meal. So, si Yeshua sa iyang Last Supper, mo itong pag-codify o gitawag og i-establish na ang iyang pagigsaad ngadto sa mga tao. So kining pagkaon og memorial meal, ang simbolo ani kining tinapay, pan o bino, bread and wine kaysa pagkaon sa mananap og dugo. So dili siya ang simboluhan kan mananap og dugo kundi pan o bino. Ang bino mao ang dugo sa mga ubas, kini nagrepresenta sa atong kaulingong dugo sa kinabuhi. Ang pan nagrepresenta sa atong unod. Ang usa ka pan nga gipuha o gipikas-pikas mo ang simbolo sa lawas ni Yeshua o gibutang kini niya kanato. Kay kung di kita mo party Passover sa bawat pisak, no, nga maabot, nagkaroon na itong Passover April 11, wa tayo naabot sa iyang lawas kung di ta mukaon sa iyang itipik-tipik nga tinapay. Kasyam, pagtanom og handumanan. Kanang memorial tree. Si Yeshua gilansang sa kahoy nga buhi. Atong may ana nga diwa siya gilansang sa cross, gilansang siya sa kahoy nga buhi nga olivo. Usa ka buhi nga menora. Iyang gitanong ang iyang ruwak kanato sa bautismo ug ang atong bag-ong kinabuhi ana kaniya. Gitanom kita uban kaniya. So sa siyam nga atong nasgutan ay katulong nga lakang sa proseso sa paigsaad mao ang pagputol sa usa ka hayop sa tunga, pag-ula sa dugo niini o paglakaw sa mga piraso sa usa ka numero 8. Mo form kag number 8 nga paglakaw. Duha mo kabuok dili gikan mo form mo number 8 na tama ba? Number 8. Dili gikan form og number 8. Mag-abot sa tunga, no? So muna yung final nga paghimuon aron ma-establish o matukod ang maong pakigsaad. Nya mahuman to finish the covenant. Yan ang
yan muna ang buhaton, no? Sa ikatulungan. So, ato makita sa Hebreano 9:17 nga nagingon, kay ang tugon tungod sa kamatayon mapalig-on, kay kini dili magapulo samtang ang nagabuhat ni buhi pa. So, tinod man na, kung natay ka ng Will and Testament bitaw, himuon, o wa pa mamatay ang naghimo, di pa man ito ma-effect ang Will and Testament, kay buhi pa man siya. Wala ang uban bitaw, binuangan nga, ilan lang patyon itong naghimo Will and Testament para makuha na nila ang mana. So, di naman na, case-to-case basis, di ba na permi ganoon. So, natay na dungugan ang nga ang nitabo, no? Para madali ang pagkuha sa mana, patyon ang naghimo sa maong testamento. Kay di man mukulos ka ang testamento kung buhi pa ang nagbuhat sa mga testament, no? Tungod niya na, bisan pa ang mga nauna nga tugon, wala ika pahanungod nga walay dugo. Sa 19, Hebrano 9:19, kaysa gikamantala na ni Moshe ang tagsa kasugo ngadto sa katawhan sumala sa kasuguan, mikuha siya sa dugo sa mga nating baka o sa mga kanding, uban ang tubig o balhibo nga mapula o hisupo, o gisablig sa basahon o sa katawhan usab, nga nagaingon, kini mao ang dugo sa tugon nga gimbutan ni kaninyo ni Yahweh. Exodus 24:8. Niya na nga dugo gisabligan usab niya ang tabernakulo o ang tanang galamiton sa pag-alagad. O halos ang tanang mga butang ginaputli pinaagi sa dugo sumala sa kasuguan. O gawas sa pagpaaga sa dugo, walay kapasayloan nga mahitabo. Si Abraham wala gayod nag-aprobar sa pag-isaad ni Yahweh pinaagi sa paglakaw sa mga gipikas nga mga piraso sa mananap sa numero 8 nga porma. Dayon nag-atubang sa iyang kauban sa pag-isaad o naghatag sa panumpa. Kini usa ka nag-aso nga hudno ug usa ka sulo nga kalayo. Si Yahweh ug si Yeshua nga naglakaw sa mga piraso, busa nagpakita nga si Abraham nakaamgo isip usa ka tawo nga dili siya mahimong 100% nga matinud-anon, dili niya mahimong 100% nga matinud-anon o makatuman sa pagigsaad uban ni Yahweh. Misalig siya sa nag-aso nga hudno o sulo nga kalayo. Misalig siya ni Yahweh o Yeshua nga anak, Yahweh the Father o Yeshua nga anak, sa pagbuhat sa dili niya mahimo. Sama sa gibuhat ni Yahweh sa dihang ihalad ni Abraham si Yitzchak og nangilabot si Yahweh. Siya nag-provide, Yahweh Yeri. Nangutana si Yitzchak kung sa ihalad siya may ihalad niya sa dihang ihalad na ni Abraham si Yitzchak, wala mo sugot si Yahweh. Iyang gi-abort ang paghalad og naghatag siya og ram para mo ihalad ni Yitzchak. So nag-intervene sa mga untang pagabuhaton ng faithfulness ni Abraham nga iya gyud ihalad si Yitzchak. Sa Genesis 15:10 atong makabasa kini nga istorya, no? Gikuha kining tanan o gipikas niya ang gibutang niya ang tagsa-tag sa kapikas nga giakob sa usa ka pikas apan wala niya pagpikasa ang mga langgam. Og nanugpa ang mga langgam nga manunukog ibabaw sa mga nakat na mga karne mapatay o giabog sila ni Abraham. Og sa pagkasalop sa adlaw niabot kang Abraham ang usa ka mabugat nga katulogon. Og tan-awa usa ka kagugmat sa dakong kangit-ngit miabot kaniya. Og miingon siya kang Abraham, sa tinuod gayod hibaluan mo nga ang imong kaliwatan magadumuluong sa usa ka yuta nga dili ila. Og didto sila mag-alagad kanila og sila pagasakiton sulod sa 4 ka tuig. Og ang nasod usab nga ilang pag-alagaran pagahukman ko. Og sa human ini mamahawa sila nga dunay daghang bahandi. Og ikaw moadto sa imong mga ginikanan nga may pakigdait og igalubong ka sa pagkatigulang kaayo. Og sa ikupat kakaliwatan mobalik sa dinhi pag-usab kay ang pagkadautan sa Amorihanon wala pa mapuno hangtod karon.
og nahitabo nga sa pagkasalop sa adlaw og mangit-ngit na tan-awa usa ka hudno nga nagaso og usa ka sulo nga kalayo nga miagi sa taliwala sa mga mananap nga pinikas. So ang nag-perform sa pakipag-covenant kay Abraham ang mag-ama, Yahweh and Yeshua. Wala gid si Abraham mo apil dito sa pag-ikot-ikot atong numero 8 nga forma. Kaya nasayd si Abraham hindi niya kaya nga mosunod. Pero ang enlio o sa kapalit ni Abraham, si Yeshua ang himo sa mga pag-isaad. Mao na po nakaroon sa New Testament times. Wala man ta mahimo sa pag-isaad, di man kita mo himo agad sa action nga makisaad, kundi ang anak gyapon mo ay nag-intervene. Mo ay siya ka nang gitawag obediator sa bag-ong pagisaad. So tungod sa kailibgon sa pagdawat sa mga panalangin, ang mga Israelita kaniadto misulod sa pagisaad uban ni Yahweh, bisan pa nga si Joshua o Yeshua, yung anak ni nun, nagpasidaan kanila nga dili ingnan siya dili kay kung ilang buhaton ang pagisaad ni Yahweh sa diyang sila makasala, walay paagi nga sila mapasaylo. Kaya naman sila nakasulat sa Joshua 24:14-25. Busa karon kadlukin ninyo si Yahweh o sa kinasingkasing o sa kamatuoran alagaron ninyo siya. O isalikway ang mga Elohim o makagahom, ang Elohim mo ng Hebrew sa mga makagahom, nga ginalagaran sa inyong mga amahan sa unahan sa suba o sa Ehipto. O mag-alagad kamo kang Yahweh. O kung daw-dautan ka ninyo ang pag-alagad kang Yahweh, magpili kamo niining adlaw kung kinsa ang inyong alagaron. Kung ang mga Elohim ba nga gialagaran sa inyong mga amahan dito sa unahan sa suba, kaning unahan sa suba mo ning gikanan ni Abraham, no? Or of the Chaldi. Kay mo tabok mo ning suba, unahan sa suba mo ni sa Euphrates River, no? O asa na dapita Tigris o Euphrates. Muna gikanan ni Abraham nga muna unahan sa suba, muna tabok og suba si Abraham, muna gitawag siya Ever, no? Evret. Nahimo siya ang una nga Hebrewanon. Kaya ang word nga Hebrew is Evret, the one who pass over, nakalabang. So gikan una suba na the side of the river nga mga Elohim nga ginasimba sa katigulangan sa mga gikanan ni Abraham. Kung ang mga Elohim o magagahom ba sa mga Amorhianon, mga Amorhianon dagan po makagahom, dagan po silang mga ginasimba na, no, sa Israel, no, sa tawag Kanaan. Kang kinsang yuta inyong gipuy-an, so dito mo sila gipuyo sa Kanaan. Apan alang kanako og sa akong balay kami mag-alagad kang Yahweh. So muna yung deklarasyon ni Joshua sa mga katawhang Israel. Og ang katawhan ming tubag og miingon, ipalayo kanamo nga kami mubiya kang Yahweh aron sa pag-alagad og laing Elohim. Kay si Yahweh nga among Elohim, siya mao ang nagkuha kanato og sa atong mga amahan gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon, og siya mao'y naghimo niadtong dagkong mga ilhanan sa atong mga mata. Og nagbantay kanato sa tanang dalan nga atong giagian og sa taliwala sa tanang mga katawhan sa kangkinsa kinataliwad-an kita mingagi. Kinsang kinataliwad-an kita miagi. Og si Yahweh nagapapahawa sa tanang mga katawhan gikan sa atong atubangan. Bisan ang mga Amorhianon nga nagkuyo, busa kami usab mag-alagad kang Yahweh kay siya mao ang among Elohim. Og siya maingon sa katawan, dili kamo makaalagad kang Yahweh kay siya mao ang usa ka balaan nga Elohim. Og mao usa ka Elohim nga abughuan. Siya dili mo pasaylo sa inyong mga kalapasan bisan sa inyong mga kasalanan. Kung kamo biya kang Yahweh og moalagad sa laing mga Elohim, siya motalikod og buhat kaninyo sa dautan
o magautot kaninyo sa tapos nga siya makabuhat kaninyo og maayo. Mo ning nature sa unang paghisaad sa Old Testament. Walay kapasayloan, no? Kung makasala sila, patay, no? Ug ang katawan miingon kang Yeshua, dili apan kami mag-alagad kang Yahweh. So mugos ko sila nga mo alagad. So na manangiyon si Joshua sa verse 22, og si Yeshua o Joshua namulong sa katawhan, kamo ang mga saksi batok sa inyong kaugalingon nga kamo nagpili kang Yahweh sa pag-alagad kaniya. Og sila mingon, kami mga saksi. Busa karon ni sa likway ninyo, mingon siya, ang laing mga Elohim o makagahong mga anak kaninyo o gihatag ang inyong kasing-kasing kang Yahweh. Ang Elohim o makagahom sa Israel. So si Yahweh ang makagahom sa Israel. O ang katawan namulong kang Yeshua. Kang Yahweh nga among Elohim, kami mag-alagad og sa iyang tingog kami magapatalingog. Busa si Yeshua niadtong gayud nga adlaw, ngadtong adlaw naghimo og usa ka tugon uban sa katawhan og naghatag kanila og usa ka balaod og usa ka tulumanon didto sa Sikim. Og si Yeshua nagsulat ni mga pulunga diha sa basahon sa kasuguan sa Elohim og siya mikuha og usa ka dakong bato o gibutang kini sa ilalom sa usa ka ensena nga haduol sa balaang pulianan ni Yahweh. Og si Yeshua mingon sa tibuok katawhan, aniya karon kining batuha mo'y mahimong usa ka saksi batok kanato. Kay kini nakadungog sa tanang mga pulong ni Yahweh nga iyang gisulti kanato. Busa kini maoy usa ka saksi batok kaninyo kay tingali unya inyong ilimod ang inyong Elohim. So, kini ang tibok nga problema sa daang kasabutan. Ubos nini nga paghisaad, diin ang hugot nga pagtuo, gisalikway, o kaibog sa material nga ginansya, mo'y gipangita sa diha nga sila nakasala, sila sa ilang kaugalingon. So, sa diha nga sila nakasala sila, sa ilang kaugalingon. Sanglit kadto maoy usa ka pakigsaad nga gipasukad lamang sa mga panalangin o mga tunglo alang sa mga buhat sa unod. Walay dapit niya na ang pakigsaad alang sa kapasayloan sa mga sala. Hebrews 10:1-4. Kaya ang kasuguan nga may landong sa mga maayong butang nga palabuton dili ang matuod nga dagway sa mga butang uban sa mao gyapong mga halad sa tuig-tuig nga kanunay ilang gihalad, dili gyud makahimo sa paghingpit kanila nga nagaduol. Kung dili wala ba unta sila muundang sa paghalad, kay ang mga magsisimba sa tapos mahinloi sa nakausa, wala na untay pag-ila sa sala. Apali atong mga halara adunay handumanan nga gihimo may tungod sa mga sala sa tuig-tuig. Kaya dili kayo mahimo nga ang dugo sa mga baka o mga kanding makapala sa mga sala. Bisan sa adlaw sa pagtabon sa sala, nga nagitawag og Yom Kippur. Gitabunan lamang, no? Sa during Yom Kippur, gitabunan lang ang sala, kini wala gayud makuha. Wala mapapas. Kung ano pa man nga ang labang sa sulti maabot tuig-tuig nga magabuhat og mga halad alang sa mao gihapon nga mga sala. Og bisan sa adlaw sa Yom Kippur, sa karaang paghisaad, walay paagi nga mapasaylo ang sala sa pagsimba sa mga mini nga makagahom, no? Una kining idolatry, dili mapasaylo sa Old Covenant. Kaduha, pagpanapaw, adultery. Ikatulo, blasphemy or pagpasipala. Ikaupat, ang pag-commit og murder. Sa Cebuano, pagpatay, no? So, pag-commit og murder. Automatikong nagdala sa silot sa kamatayon ang maong mga makakalilisan nga krimen.
sa atong loob da land gitawag ni siya og heinous crime. So di gini siya mapasaylo. Ang mapasaylo lang sa Old Covenant nga pwede ka maghalad og baka, halad ganding kato lang mga unintentional sins. No, hindi mo makakasayad na mahimo nimo to, kasala ka, mo to siya. No? Sin of ignorance na may mga anak nga wakabaw nga nakasa ka. Mao to yung pasaylo. Pero katong mapamatud-an sa duha ngadto sa tulo ka saksi nga ay sa katawo nagsimbag laing makagawom gawas kang Yahweh og nagmanapaw, nagpasipala og nagpatay, kato siya automatic to batuhon to sa katilingban Israel. So, ug unsa ang gibuhat sa Masiyak sa diyang siya ni aron sa pagpadako sa Torah balaod. Na may uban man uban nga wala na ang balaod. So, ang kamatuoran miyan siya Mesiya, Yeshua, aron iyang padakoon ay i-magnify niya ang balaod. Sa Mateo 5:17, ayaw ka mo pagunahon ang ako miyani sa pagbungkag sa kasuguan o sa mga propeta manalagna. Wala ako miyani para i-annul, kundi para tumanon. So 18 sa pagkatinuod, magayon ako kaninyo, hangtod nga ang langit ug ang yuta mahanaw, walay bisan unsa ka yugo o sa ka hampak nga mahanaw gikan sa kasuguan hangtod nga ang tanan matuman. So, ang purpose nga ni si Jesus sa kalibutan para tumanon ang kasuguan, dili para i-annul, tanggalon. So, sunod na pulos kong tanggalon. Wala di na kailangan yan dugo para ipasalo kung tanggalon balaod, doon ay sala, kay tungod man sa balaod, natay sala, no? Ang balaod man ay magpakita, ang kita, nakasa, may standard, no? Ang balaod. Kung wala na balaod, tanggalon na, wala na pulos sa iyang pagsakripisyo, pagpakamatay para sa atong mga sala. Kaya wala naman tayo sala, kaya wala na may balaod. So, nagi balaod mga igsoon. So, next time, matatapod ng eskutan, sa hantod nga mahuman din nato nga leksyon. So, you're blessed. Shalom.